One TV Patrol. Sa detalye, UNTV o MCGI Usamis Chapter nag-coastal clean up sa Barangay Malaobang. Padayon ang serbisyo publiko sa UNTV o mga miyembro sa MCGI o Members Church of God International sa dakbayan sa Usamis. Ang serbisyo publiko nga ulahing gihatag sa mga personnel sa UNTV o mga miyembro sa MCGI mao ang coastal clean up sa usa sa mga bahin sa Coastal Bypass Road, partikular sa baybayon sa Barangay Malaobang. Nagkanayon si Mr. Joel Balsita, Administrative Aid 6 sa Swimo Usamis nga ang clean up drive sa may coastal ang kanunay nilang gihimo gumikan kay ang pagdagsa sa mga basura sa kabaybayunan mao usa sa mga problema matag coastal barangay. Garbon sa UNTV o mga miyembro sa MCGI, partikular sa Usamis, nga ang simbahan wala lang mahigugma sa katawhan apan gihugugma usab ang kinayahan nga binuhat usab sa Dios. Sa ilang matag coastal clean up, dili lang usa ka simpleng pagpaghipos sa mga basura apan gisunod gayud niini ang talamdan sa Asinso Administration sa Waste Segregation Policy nga ang pagbulag-bulag sa mga basura gikan sa malata, dili malata o mahimo pang mapuslan. Nagpasalamat si Mr. Joel Balsita nga padayong suportahan o gisuportahan sa UNTV o MCGI matag coastal cleanup drive labi na sa garbage compactor nga naka-estasyon atol sa aktibidad. Karon nagkuha sila mga basura nga nasa atong coastal areas. So nang napod ang Swimo para pag-assist nila sa ato ang segregation kay dili man gud nato ni mahato dito kung ang basura sa ginakuha nila karon isagol di kina malabay sa atong landfill kay ang landfill karon stricto kayo kinalang jud segregated jud atong basura nga dadon dito. Gani na atong garbage truck nga nagahulat sa ilahang mga basura nga mahuman og pick up dire. So gina-segregate gyapon ni sir. Segregated jud ang ato ang basura karon dire nga gina-pick up kay sa gikaingon ko ang ato ang landfill dili mo dawat og ang basura dadon dito is mix sagol. At least segregated yun. Daghan bang basura nakuha sa ubay-ubay biya pud naagi ni sa mga almost 40 sacks ang na pick up karon sa UNTV. So karon gikalingawan pa natong segregate kay para makuha gyud nato ni karong buntaga dadon nato sa landfill. Dako pa di katabang dako kay katabang ni sa atong syudad kay og pasagdan lang ang ato ang LGU nga maghindo sa atong syudad di gyud na mo maapas munang dako kay pasalamat aning ubang organisasyon like UNTV nga nag-clean up diri sa ato ang kabaybayunan. Mapasalamaton kay migdako ni ana. One TV Patrol.